Igo ba? Igo ba nimong t-shirt? Maayong buntag, kumusta? O karon nakaabot ta diring dapitas barangay Tagbangi, Cagayan de Oro City. No, first time ta nga nakatungtong diring maong barangay og nalitay ta kaya to sang kauban karon no si Sir Inada Martinez og si Rachel, no? Si Chinita Princess. Og of course ang atong contact mo din no si Kagawad Archie Kalam, no? Manang pasalamat kita Kagawad nga iyatang giubanan no diri sa area. Maing buntag sulod may okay ra. Okay, sige. Sir, ya sir. Masik ko na sila no. Nagnet niya. Ako di ba nato mapasiga? Pasiga suga pa. Eh arasan na to nga makaro. Minari kag radio, ha? Ano yung lingaw? Kalingawan. Sige. Ano ngalan na sir? Marlo Saruna. Marlo Saruna. Pili din mo sir? 43. 43. Ninyo ka? Ulitaw pa. Ulitaw pa ka. Pero ang imong printing sir, sikat pa din pagkatapos. Lalo na milestroke manggod ko. Pili din mo milestroke ka? 40. 40. Siguro nakakatuloy kami nga sitwasyon karon. Dua na katoy ko. Kapin. Pero sa wala kanina hitabo kasi kami nabuyan ng sauna. Manayos patos. Asa mga gapisto? Dinira. Kay mga customer man diri. Nagyapon. So katong time na pagka hitabo nimo, kalitan to? Kalitra. Tapos mga din ang kwan. Oo. So katong time na ka. Gusto mo ba na to? Naglisod ka dawat na. Hitabo ko siya. Mojud, lisod jud. Pero ang imong panginabuhi, kadayon gyapon, anhay gyapon ka karon. Dili wala na kay akong kamot, nagkuan man akong kamot. Iso na. Nagkuan ba akong kamot. Dili maliog man siya pero akong kamot na ba matudlo. Bali sa una, mayong tayo mo income sa mga bahay. Mayong pa. Nakaroon kasi mag-support sa mas pagkaon. Ako papa. Kung sino tapos ng papa? Tigulang na po din mo papa, no? Mag-uuma. So at least wala na, kini ang imo-piyanggad nga. Ang akong nakuha mo is pangayon gid sa tabangan. Ito kung nakita po na ko sa ilang sitwasyon nga si tatay ra ang kuan din. Anyway, naman po yung mga anak mga igsoon niya tabang. Pero mo lagi sa ilang sitwasyon ako nakita ba nga ang ngayon di tabangan. So anyway, si kuya inana na siya yung sukat pa sa iyang pagkatao, inana inform din. Ito yung istorya lagi nga 40 kapin ng edad, giatake sa high blood na stroke. So muna yung status ko hindi kay pagkaliyok ng gamot. So thankful po kay ko sa inyo sir sa imo nga natagaan mi mo og gigayon nga magbisita di sa barangay Tagbangi. Kay lagi anyway ubay sila ang tabangan unta pero mas nakita na ko nga sila gid ang kay balisod. Sige, hindi sa kumakaw ba? Ano yung mga pangutana ka, sir? Ha? Okay na. Sige, sir. Ang muna may dala. Bugas, no? Ikan sagot sa Maritan. Sige, hatag ni Sir Inad, na? Ito na lang ang bugas, sir. Ikan sagot sa Maritan. Si Chinita Princess pala yun, no? Ang t-shirt. Sa mga Samaritan. Message. Sir, ito ba? Tara na. T-shirt? Ito na, large na. Sika at tusulugon sa mga katawan. Dako yung pasalamat siya sa nabang dani nga makuan ng tako nga sa mani
Katulunan ako. Salamat sir. Salamat sir. Sige. Salamat kayo, sir. So mo to no, ang unang natong natagan og bugas gikan sa Good Samaritan diring dapitas may barangay Tagpangi atong kauban no si Kagawad Archie Calam. Dayon si Chunita Princess no o Sir Inada Martinez. Salamat. So hangtod no sa sunod na pay ikaduha natong tagaan diring dapitas mong barangay. Kini lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.